for today's video. Good morning, good morning, good morning sa tanan mga katiil. So sayo sa kabuntagon mga katiil, ato sa giyong pakanon o pasawan ang ato ang mga baboy, mga binuhat na to diri mga katiil. So good na ko ganhilo. Mga ato ang baboy karon kana nayono na pod kani butakalon o atong isa ka anay mga anak na. Apit na malutas yung mga anak. So, tabangi ko niyo dre. Tabangi ko kay mag-iwas ko paligo. Uli ni akong tikpasaw. Pasawan mga katail. Kaon na ito mga katilo. Okay, kaya muna nga itong anayonon. Gani itong butakal. Mag-away pa man. Hindi man lang makaon da. Sige. Ano lang mga katilo. Lang kita mga katiil ba bisan taliwala sa to ang sitwasyon sa to ang kalagayan tiyalan niya punta sa Ginoo og mga inani no muna nga wala kita rason nga dili ta makapasalamat kanunay sa Ginoo no pasalamat kita kanunay sa Ginoo tungod kay ya taliwala sa to ang sitwasyon ya putang gitiyalan og mga inaana nga mga kahayupan no mahibong matingala ta bisag wa tay trabaho dili man pod mga pasmo ang atong mga binuhi no bahalag mapasmo ang gabuhi basta ato ang mga binuhi dili mapasmo kay sila ang gadala og panalangin sa tuwa. Kana lang. Palihog kong share. God bless. Bye-bye. I love you all.